Wala akong palalaw din taon. Palang gini kwartahan ay lugerang biyaan. Murag nagpuyo dres dagat ni tsura. Daghan yus dagat ni. May siguro maong diri ni siya pirmi padagat. Gikan pa ni Slaud. Kaya ba na dia kalab nga. Chat dia ko ni modaan. Nga mo arion ti ka kay seksihan mo ron laboy. Mo gulap. Sana all. Ay, sila. Grabe si Kalab. Hindag ko na lagi nila. Karon na lang Kalab. Minsan naman sa tuyo ni mo. Kuan lagi. Kato gi-chat na ko mo nga kinahanglan ko. Ay, oo, kato. Ang guwama na lang ko. O gihatag nimo okay ra sad kayo nako pero kung pawamon ko nimo. Pila man sad? Tuki? Mm. Iha. Oo, kananan lang. Oh, apilin mo. Oo, 500. kananan lang. Salamat kay Laba. Kasi na. Huwag ka nang hulog ka ng langit din lab nang bisig na murag na una ay muhang ana lang kay bisig to iyon na nimo. Waon ko na niya. Unsang sa. Di ka nang thank you ingong ko gwapa kay karon. Salamat. Ikaw gyud ang murag na nang kanang bagay juga kay ning lugar la ba? Oh, bagay juga kay kadiri magpuyo. Kanang nindot kay ang nindot kay ang view. Kanang kabantay kang salida nga ako man. Oo, Oh, ay mura tog ikaw ang iyang gisakyan. Di gisakyan. Iyang kauban ba katubang iyang leading. Ana ba? Oo, mo to. Nya Sige na, uy. Salamat kay Laba. Mari sa ko Laba. Lab. Sige. Sige, vlog. Magsilpi ko diri para makabalo siya nga na ako sa bato nagluod. Nagluod ko diri sa may bato. Asturias ba? Sa Asturias, dagag bato. What? Ang tawanan ni. Di kay ba mo lambing? Okay. Nalipay. Armen taon ka dai. Kay bawo na jud ko asa lugar ang imong luuranan. Dara imong gipangayo ako nang dala. Unsa man na? Sana all. Kwarta. Ah, kwarta? Oo. Kwarta na. Tanan akong buhaton para lang nimo. Sana all. Tuki. Thank you kay love ha. Ibaw na ikaw love. Unsay po maagi nang ko para mahuti ko. Bawo na ko sa una pa man gina. Ay mapasa. Ay, kita maglubot dari lingkuran lang boy. Hindi rin sa tao ka ng lukod. Kapuya sa nimo mga lukod. Ari man aning gaang kay batok. Ah, dito tagay ko muluod sa dagat love. Sa man. Dito dagat sa dagat. Ayo, dito yung mga lumos ta. Sa datan. Sa datan. Eh, toki ra day katapat. Sa. Oh. Nangayo ka kwarta kay imo ikuan sa babae. Wala ay. Ha? Di, wala. Dili, lain mo. Saywa. Kinsa may nagstorya ni mo? Kabaon ako. Tapo bitaw ka. Kapo bitaw. Morning nangay ka kwarta kay mo ikuan sa babae. Wala man ako ihatag niya. Wa Anak ko gyapon oy. daw. Kinsa may nagstorya ni mo? Oh, ha?
Ang amang pasining ko anak. Nganaw nin tuho man Nakita daw mo kay nag-anak Oy, mo. di ka mo to anak. Buto na gana kapatid ka lang istorya. Nag-kiss pa. Tusik manatari. no.